Kalo kay mo? Pag part 2 inyo kong gibiyaan. Nalakaw noon mo. Sa'yo lagi, sir, kay basin malit ka. Wala mo may klase. Nguli na po bihan eh. Ikaw gid kapito. Minus 10 karon. Kay pag parto minus 10 mong tanan kay absent mo. Nanguli man noon mo. Sir, ay sa sir. Absent pa po ka ato pagparto, sir. Minusan po ka ato, sir. Gawin si Clore, minus 10 karon. Nya class magpadayon ta sa tong klase karon kay nindot kini atong klase ron. Sige, mag-roll call ka sa inyong pangan. Uy, butin man dai ni dai. Di laptop. Insect Clore. Present, sir. Si Agapito. Pangani mo dong. Agapito. Pangani mo dong. Agapito hampas lupa di magiba. Kasi sir, Very good kay kumpleto mo. Uy. Anong naman ka diri katipay kalipa? Nga ni graduate naman ka pag part 1. Anay ko, sir. Ay, mati kayo ilalesyon. Uy. Unsay lechon dong? Litnon, malinton, is nani. Study di ay. Sige. Please sit down. Success. Ay, carefully day. Very good kay nagtarong na maglingkod. Sige, nakoy question. Ang makatubag ani largo sa grade 2. Pasar na sa kinder o grade 1. Muna niya akong ganahan. Sige, sir. ganun eh. Chance sige na ako na makapasar. Sige sir. Ikaw ba'y maka-answer nga ako, may bright dress? Ang huni, ang answer ay iunahan malhin, anin ako. Hoy, kamo saba ba ninyo? Keep quiet, keep quiet. Sige, mao ni ang answer karon. Question na ninyo. Unsay answer sir? Nya question nun. Ano him? Mo ani ni mo nay maayo him. Inghaling kon ang uno. Kananoy mo tudlo. Joke ra ganito. Nakoy question, answerin ninyo. O kani nga question. What is the national fish of the Philippines? Ako sir. Kuana siya si Ray. Snail. Snail. Dili mo. Fish na siya. Fish. Ako sir. Ang national fish sir. Ginamos. Dili. Number B ang naguna. Mumuan yun ni mo siya Ray. Nanay number kami. Letter mo din ng B. Letter B day ang naguna. Kana, sir. Ako sir. Buwag ginamos na siya sir. Dili gihapon. Ay, awa amoy. Ang yung mga no. Awa. Unsay mong gingon katipay? Mangus sir, mangus. Bangos. Very good katipay. You are graduated in this section. Largo na ka sa grade 2. Onya, kamong duha kay wala mo ka answer. Tagaan ta mo lain nga chance. Sige. Kinsay ganahan sa inyo muadto sa langit? Ako sir. Kaganahan ko maadog langit sir. Uy. Ikaw agapito nganong wa man ka na isa? Di ka ganahan maadtog langit? Kalayo atong langit sir. Paulion bog sayo sa mama sir. Nga mabalalay ko. Laban ka. Tuod no? Sige dong, ang lagad to dong kay mabunalan noon kasi mong mama. So mangkagapit to oy. Ako ra taon sa. Majukoy ka uban sa langit. Uban po taon ko oy. What's up mga ka-Jenso? So it's time to shout out now. So shout out day kang Consal Elvis Spiritus. Shout out kang Kimberly Ramirez. Shout out kang Bitbay from Mindanao. Shout out the CFFI, Dalagate Base Command. Shout out Giant Jepoy. Shout out El Tiger nga nagtrabaho sa American Cruise Ship. O shout out kang
Jim Sol from Saudi Arabia, og shoutout kang John Car Bustamante Mix, Junior Alipio Carlos nga nasa Qatar, og shoutout kang Kinit Camco, og shoutout kang Ginirisa Enriquez from Danau, og shoutout kang Marco Viajero, shoutout Miriam Sangke, shoutout Shane Olivar, shoutout John Network, og shoutout kang Robin Salvador, shoutout Eric Tayong, og shoutout kang Melodina Idanyo Villa Carlos, og sa Idanyo pamilya sa manyo, og shoutout kang Roselyn Vlog, Love Vlog TV, Jackie Lodo Moran, og shoutout kang Jester Mawas. So, mara to tanan guys. So, don't forget to like, share, and subscribe, and click the notification bell below. So, bye-bye!